San Juan Bautista naguna sa Ginoo, tingog sa kamingawan nagandam sa mga tao. Sa imong pagkatao ang sad sa Dios natuman, giyaan mo kami sa dalan sa kaluwasan. Kang Zacarias ug Elizabeth, ikaw ang gipanggandoy, milagro sa Dios nung gugma sa kasing-kasing naghupoy. Bisan sa pagduha-duhang ginumaunongon, ngalan mong nga Juan ang Dios gayud manggihatagon. Sa suba sa Jordan ang manunubos imong gitudlo, aniya ang kordero nga nagpapasasala sa kalibutan. Imong gipaubos ang imong kaugalingon, aron ang dungog ni Kristo mao'y mulong tadug mo siga. May subong saksi sa kamatuoran ug kaligdong, bisan sa kamatayon pagtumo nagpabiling ligon. Tabangi kami sa nuwan sa among pagpaminaw karon, nga mahimong tingog ni Kristo matinumanon ug mapasalamaton. Siya kinahanglan nga mo saka, ug ako kinahanglan nga mo paubos. Viva San Juan